Sa gilaumang pag-abot sa mga bakuna kontra COVID-19 sa dakbayan sa Davao, dunay mga pangutana kung mandatory ba kini. Atong sayro ang reaksyon sa mga Dabawenyo, kalabot nini sa live report ni Jandi Esteban. Jandi. Sara, dunay misugot nga magpabakuna bato COVID-19 duna usab dili. Hinuon gibutyag ni Davao City Mayor Sara Duterte nga dili kini mandatory. Ang Dabawenyong si Romeo, dili daw mutuo nga dunay COVID-19. Busa kung maabot ang COVID-19 vaccine, dili daw siya magpabakuna. Gani, wala na siya gasutog face mask. Hindi kumutuwa ng COVID. Hindi po kumutuwa ng bakuna. Manang wala ka nagmask? Wala po magmas na ako masola na. Wala po ka gibadlong pod. Wala po kayo karon pa. Pero si Nanay Lucy, musugot daw nga magpabakuna. Okay lang. Kung kayuhan sa panglawas, okay lang. So pabakuna ka, ma'am? Oo. Magpabakuna sab daw ang senior citizen nga si Nanay Sitora, pero doon na siya'y pangutana. Kanang para sa kung nakay high blood, pwede ka magpatusok kay nana nga vaccine. Kung safety concern sa bakuna ang isgutan, daan ang giingon sa AstraZeneca Pharmaceuticals Philippines Incorporated nga miagi daw ang bakuna sa clinical trial ug well-tolerated kini. But pasabot, wala kuno kaayo side effects ang maong bakuna sa tao. Usa niini ang kalintura nga sagad masinati daw kung bakunahan. Hinoon matud ni Mayor Sara Duterte, dili man daw mandatory nga magpabakuna kontra COVID-19. Base sa survey sa Pulse Asia, kapin 50% sa mga Pilipino ang dili mosugot nga magpabakuna. That is a good start na already nga 50% of the population is magpabakuna. Okay lang sa ilaha nga magpabakuna. Pabakuna. Kulang na lang po na siya og 20% Para makabot na to tong 70%. Makabot na to ang 70%. So, at least dili kaayo dako ang gukdununon para ipasabot sa mga tao nga kinahanglan sila magpabakuna. And of course, ang vaccination sa pagkakaroon is voluntary. Samtang abli na ang usa ka hotel type quarantine facility sa syudad alang sa mga COVID-19 patients nga dunay mild symptoms kinsa dili gusto magpa-admit sa government facility. Naa sila'y option nga moadto dito ani nga facility and magbayad sila. Inclusive na to siya sa 10 days na quarantine nga gina-required sa ato ang mga doctors, apil na ang mga pagkaon ug apil na ang check-up. Sara, sumala ni Mayor Duterte nga duna na sila giandam nga information campaign labot sa COVID-19 vaccination. Ug sumala pa nga kinahanglan usab nga mag-release og information materials ang DOH aron mausab ang ilahang gamiton sa information dissemination. Sara. Okay, daghang salamat, Jandi Esteban.